Subay sa mandato sa Estado nga panalipdan ang katungod sa mga trabahante. 13 ka mga establishmento GIDAVAO o Gisita may tungkol sa compliance sa Republic Act 11199 kung Social Security Act of 2018. Uwas sa gitawag nga run after contribution evaders kung race operation. Ang gisusi gilangkuban kini sa mga general merchandise stores, beach resorts, mga butika, restaurants o guban pa. Nagpasidan usab ang Social Security System Mati Branch. Ilawom kang Miss Sharon Porlares ang kapakyas sa mga employer pag-remit on time sa employee contributions, nagpasabot lamang nga mawaddan og kahigayunan ang mga empleyado sa pag-access sa mga serbisyo sa gobyerno. Ang 13 ka mga establishmento gitunulan kini 15 dias aron husayon sa SSS aron kalikayan usab nga sila ikiha for violation of RA 11199. Ang mga non-compliant employers lagmit magkatubang kini og kiha 5,000 to 20,000 pesos nga multa or bin maghapag kabilanggo sulod sa unom ngadto sa 12 anyos. Alas dugang kasayuran mamahimong duawon ang SSS Mati Branch. Nahimutang sa may old SSS NIA Building, National Highway, Panamin, Mati City. Gikan dinhi sa City of Mati, Davao Oriental. Alang sa Newsline Philippines, June Duterte, stay safe.